Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Hudas, ikaw mo'y mamiligro. Ha? Kung gusto ka maniguro, mas maayong panghipuson sa nimo sila. Unsa? Gamitan ang utok ni mo, Kernel. Ayaw gid paabutang magmahay ka. Salamat sa imong pahimang no, Congressman. Isod ko na sa akong utok. Pero, mapahimudsan pa na yung mga tawhana. Pulos kursunada. Wa kay angay kabalakan kay monitored kini sila. Kamay pikil nila, tikalbong sila. O sige, moment ka. Kay imo mang area din gire-launch ang Operation Tuli. Dako-dako kag porsyento. Salamat kayo, Congressman. Sa ako usab nga share, muhatag usab kog bonus sa atong mga tao aron mahigam o way mo budhi o mutiwalag kanila. Mayo kay safe na mong miabot sa hideout, bro. Mutawag raw niya ko ninyo kung andam na gikan ni Busing ang inyong bahin. Sige. Bye, mga pangad sa ilong. Salamat kay nakalingkawa sila sa mga pulis sa kabisunod unta nila. Ay, pero gabi naman lang. Wa pamanggit manawag si Kernel Martel. Nagkapura na raba sila sa ilang bahin da. Ay akong cellphone. Si Kernel na ni. Siya na yun. Hello, sir! Congrats, Toro! Salamat, sir! Salamat! Kana gyud. Magamping gyud. Bisan pag ikaw rong usa kon asa man karon mahimutang. Di ako sabay-bay na ko ibabaw sa mangga, sir. Magkuha na nimo ang imong bahin. Ug ingon man sa imong mga sako. Ikaw na'y bahala nga muhatag kanila, ha? Gipakapinan na nako aron dili gyud mo magmahay nako. Bao ba, sir? Salamat kayo, sir. Salamat kayo. Okay, paminaw ang akong instruction. Kung saan mo pagkuha ang kwarta. Okay, sir. Mamati ko. Hapit kitaon mahuman ng akong kilaban. Magkuaswas para pakuinit ha. Wa pa mas Jin. Sa bakahay na dukayan. Nade SDR pasing, ha? Turo, Nabali, ha? wa na dito sa bahay sa ibabaws mangga. Ay mangita, pagkukunin kung tuwa pas ibabaw. Mayatag ko ni mong kwarta. Milagro. Sutukon ta mahinuo karon. Na, inasundo ka? Ha? Ano ya? Wata ni. Oh, kwarta. Pulos tag sa kalibo. Ay, sigyawit, oy! Wata na yun! 10,000 ni. Bayri ang atong utang sindahan o magkautang nagbalik. Oh, bangag sa ilong. Siga mo kung ang mata ni mo nagtutok sa kwarta. Sa matutukan lang ni mo. Duwata gani. Diin man nini mo. Ha? Tana pa ka? Duwatang diritso. Ano siyang pangutana? Sultihis akong diin na nimo. Una ko na dawaton. Uy, pida! Kabangag sa ilong ni mo. Kauwi ba ni mo? Ikaw pa'y hatagan? Ha? Mag-inuwi pa ka? May gani kay hatagan ka? Hoy, kihapak magkuda ni Mustabisa ang kwarta, Turo. Ang sobraan ha! Ipalit og sudan
Ay tingaling mangitag ka. Oy, Sige, Toro, ano, sultihi o na kog diin ni mong kwarta. Toro! Toro! Ay, Diyos ko. Kadaghan ining kwarta. Mga tuskig para bakayo. Diin man si Toro ini, Ginoo. Paamin ako, mapasing. Kaluyan ka sa Ginoo, Chinchin. Sorry, mahanga na kay ko. Gipa-overtime mi. Dinalian maguto among trabaho. I-deliver ko na to ugma pohon. Oh, ma. Naunsa ka? Ha? Naunsa ba? Maramang ko. Unsay problema? Problema? Wa man. Mama, uy. Di na lang kid musulti. Gidapatan na po kang papa? Ay, pagtarong yun sa imong trabaho, Chin, ha? Bahala ko kamay ang sweldo basta tinarong nga trabaho. Makakalipog pa, uy. Wa ko kasabot. Ay, mato, ay. Luoyan ako sa kong kauban sa trabaho, uy. Kaya iyang papa nga security card sa usa ka bangko pa gitulis, gipatay. Unsa? Uy, Ginoo ko. Kunain ko no ron, mayon ta kunog mo kirig to. Nangantikit siya ma. Basta mailhan niya ang mipatay siyang papa. Kay naaman na sila ikang ihawong gid kuno niya. Kabut-buton ko niya, Chinchin. Si papa ma. Toro, naa ka na di ay di, ha? Isa may nga sa imong kauban nga but-buton, Chinchin. Kinsa? Wawag ka mo tumagon. Ay nga dong mangutan na mangsad ka. Unsa ba'y labot ni mo? Ilom, oy! Bangag sa ilong. Dili ikay gipangutana, ha? Buangon ko na ang unin niyo rong Chinchin. Kuha aring kwarta, Toro. Wa makabusultig di ni mo. Kuha are. Uy, animal! Pasing! Tingog pa ko usap, ha? Magkuba, ginambaba mo sa ang kumo niya. Bungkag na mga halublas ini. Panawa niya! Bullshit mo yan, oy! Tiyak! Gilamba ni papa pultahan ma. Upay kuba na na. Magpailob na lang ta, Chinchin. Lisod ng amahan ni mo. Maglikay na lang yun ta. Mao kinas papa ma. How dikit kay na siya. O na lang ginay arang niya. Ngano di ma, unsa di ingon nimo mga kwarta? Unsa, ma? Panuway! Panuway nga way sungay! Hapit kumadas ako nabati ni Chinchin, ha? Iya din kauban sa trabaho ang anak sa usa sa mga gwardya dito sa bangko nga akong napatay. Pwah! Adlokon kog may gang. Pamukon ko nun silang tanan. Pamukan ko silang mga muray ila. Usa ka dakong pawn shop dito sa probinsya, Congressman. Ang sunod na tong target. Ang grupo sa Agila ang in charge dito. Magpaabot na lang niya ata sa resulta. Oh, apil ako ka-grupo ni mong mitodo sa bangko din sa atong imong patrabaho dito. Dili, Congressman. Atong hatagan og kalibog ang direktor ug ang dili na to mga alalay. Aron nga magtuo sila nga dili kay usara ka grupo ang tulisan dinhi sa atong rehiyon. Very good, Colonel Martel. Pero nakakita ko balita sa TV ganiha. Mupatawag na po ninyo ang hepes sa buong rehiyon nga inyong direktor nga si General Elpidio Dumaging. Kalabot ko sa tuloy sa bangko niya Dumaging adlaw din sa ato. Mura yun na iya, Congressman. Meeting! Wa pa ko'y feed nga nadawat bahay na nang giingon mong Paul, kayo pagsigig meeting, pagsigig patawag na mo nga mga hepe. Pag-expect na po kag laing pool na po kayong meeting kung mabuto na ang laing tulis dito sa probinsya.
Pamina ko, Father Jess. Oy, kaluyan ka sa Diyos, General Elpidio Dumaging. Salamat, Father. Gipakaingon ko kinsay akong bisita. Ikaw man ko di ay kini. Araling ko dyan. Salamat. Oh, Mga yung kong dispensa ni mo, Father. Kay pirmi yung kong magsamo ka ni mo. sa ko'y samok. Nalipay kayo ako nga pirmi sab ka nga muduaw ka na ko din eh. Bisag wa ko'y sakit. Oh, Ayaw na kaseryoso ba? nagpatawag kong meeting. Nagpatawag kong emergency meeting sa mga hippie sa Tibok Region. Tungod ining sunod-sunod na usab nga tulis din sa atong dapit. Dito sa probinsya, ingon man sa kasikbit ng mga lungsod o syudad. Mao bitaw. O diha, naasay mo tubag diha nga patay nga binuhatan sa riding in tandem. Bisan asa. Diin kasagaran ang mamahimong mga biktima, mga drug surrenderers. Dili usab ikalimod, Father. Nga kining maong mga hitabo. Diri gipasangil namong mga pulis. Dili ka makabasol kung mao ka na'y musantop sa unahuna sa mga tao. Kay kamong mga pulis, maura man ang nasayod sa mga lakaw ining mga drug surrenderers. Pero wa gyud na pamatud-an nga mga pulis ang nihimo ana, Father. Well, dili ko mo komento ni mo bahin ni ana. Diretso na lang ko kung unsa imong tuyo ka na ako. Dili gid lalim kining akong katungdanan karon, Father. Mao nga nanginahanglan jud ko sa imong mga panalangin ug pag-ampo. Kay kun moani ko nimo, magaan-gaan ang akong paminaw sa akong kaugalingon. Gamitan ang utok ni Motoro. Ayaw, pagpatunto ng mga istoryaha, nasakyan ng dayo ni mong kauban sa imong anak na may gang. Muna'y magkabulilyaso ni mong buanga ka. Magkaamong kaskrupo. Mao ba day, sir? Binugo ng style ni mo. Ayaw, nagdaginuta. Manghilag pa na mga batag, tubulon. Pangandami noon, kinay bagong shipment sa Gracia nga mo abot. Mutawag raw niya kung mo alang sa pag-dispose o niya nini. Oh, okay kayo, sir. Okay kayo. Unya, mag-amping yun. Kana dili ka makasugat o uniformado nga dili ato. Labi na ng mga maggara-gara o magpakahero o usasap. Tagain niya ko og lista sa mga runner o pusher natong mga lata na gyud kayo. Pang-accomplishment na ko. Sabot ka? Oo, sir. Gusto po niya ay. So dili pa kumalimot. Iyo, pagkumpiyansa hipos anang imong kwarta. Dili sab magara-gara. Lisod nag may makadetect nimo. May mga intel nga naglihok ron sa Tibok Region. Mga pag-amping yun. Animal? Bangag sa ilong! Wa na dinhingo sa kabandol sa kwarta nga akong gihipos. Ahak ba ini? Bisit! Si GR! Si GR! Ay! Tabang! Tabang na lang ang cellphone! Tabang! To na, nakasnatch na sumigil ang cellphone. Nindot ito po na, Jer! Wata ko dito! Migo ko babae ang gisnatch ang Miguel. My phone! My phone! Pagtawag ang polis sa ating mandat! Pagtawag ang polis! Kakuha sa Kasi magkatabang na ito, ate! May polis din eh! Ay, ang hirap ng mga tauhan din eh. Tingin lang, hindi tatabang. Magtulong kayo, oy! Miss, nakakita ko sa nag-snatch sa imong cellphone.
Tabangan ta ka. Guklo na ko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.